Usa ang namatay ug unom ang naangol sa nahitabong disgrasya sa amihanang lungsod sa Sugod. Samtang mga otoridad may pahimangno nga magmatngon kanunay aron malikay sa disgrasya. Ang report ni Nico Serino. Sa post ni Sogod Mayor Munyin Durano Strigan, makita ang karambola sa 5 ka mga sakyanan, lakip na ang boom truck ug 2 ka mga bus sa may barangay Liki. Nagdulhog ni adto higayuna ang 2 ka mga bus paingon sa syudad. Samtang patungas ang auto nga giingong una nga mi-overtake. Matod sa traffic investigator, milihay ang uban nga mga sakyanan ug wa damha nga misangpot sa disgrasya. Giboy ang series kay kung wa siya ni Giboy at tulad yung naigo siya ha. Ang nagsunod sa series nga autobus, wala sa siguro siya kabantay ba? Nga naay auto, mauto siya nga mo, hanat og overtake, pag liingi niya na may auto, ibalik siya sa agi. Ang usa ka bus nawadan og kontrol ug midasmag sa balay. Misangpot kini sa kamatayon ni Carlito de la Serna, 66 anyos, nga gidala pa unta sa ospital. Moabot sa unom ka mga tawo sab ang nasamdan sa insidente. Nanawagan ang mga otoridad sa katawhan mag-amping sa pagmaneho aron makalikay sa disgrasya. Labi na karong panahona nga kumon ang pagbiyahe ug pag-long travel. Pahibangno sir ba nga, maghinay-hinay lang ta sa karsada. Labi na ares sa mong area sir kay lisod na idagha makasunod kag mga wingban nga, mga hinay na bitaw katungod sa ilahang loaded ba. Unya, pinjahay na lang yun kung hinay itong dagan, ang importante nga mabot kita sa padulungan nila ta mo patuyang o overtake ba. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.